kasagaran sa mga pampublikong tunghaan sa mainland Lapu-Lapu mupatuman og blended learning karong Agosto 22 apan sa mga tunghaan nga nihimutang sa mga gagmayng isla magpatuman na sila sa 5-day in-person classes. Ani ang report. I sincerely accept this banner as a symbol of our full commitment. Usa ang Marigundo National High School sa gibisita ni Dr. Wilfreda Bungalos, Schools Division Superintendent alang sa kick-off og launching sa Brigada Eskwela sa mga pampublikong tunghaan sa mainland Lapu-Lapu karong adlaw. Matod sa Schools Division Superintendent, tungod sa kadaghang mga classrooms nga nangaguba sa bagyong Odette ug misaka pa pag-ayo ang enrollment, nahukman nila nga ang ubang mga tunghaan sa mainland magpatuman lang una og blended learning. Kini aron masiguro usab nga mapatuman gihapon ang physical distancing sulod sa tunghaan. Halos tanan blended labi na ang daghang enrollment. O mag-double shifting kasagaran ang ato ang mga eskwelahan dinhi sa mainland kay dagko man tag enrollment. So ang mahitabo sa November nga kana bitaw tanan na gyud regular na gyud manganha mag-double shift ta. Apan sa mga tunghaan sa isla sa Ulango, ipatuman gayud ang 5 kaadlaw nga face-to-face classes. Matod ni Bungalos, nakakuha na sila og quick response fund alang sa tunghaan sa Kauoy ug gi-prioritize nila ang mga eskwelahan sa isla nga mahatagan og pondo aron maoy magamit sa pagpaayom-ayom sa mga atop. May tabang na usab nga nadawat gikan sa mga stakeholders. Sa mga tunghaan sa isla, bugtong ang Suba Elementary School na lang ang mugamit una og temporary learning space karong Agosto 22 aron lang gayud makapatuman sa 5-day in-person classes. Hinuon sukwahi sa mainland, mas menos man ang enrollment sa mga tunghaan sa isla. Gi-ensure man nato nga karong June, July, August, September nga ilang school mo ang ilang yung priority is dakuan roofing para ma-repair yun nila. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.